Welcome back to our channel, guys. For today's video, guys, going to si Katuna ta, guys, sa Mirror of the World. Nya karon nato nang sugdan ang pagsubay-subay sa kalsada nga perting taas sa kay muadto ta sa Mirror of the World sa Hollywood. Naana siya nahimutang sa si Katuna. Unya ang akong kuan kay mga kauban, mga family banding ra ni, guys. Nya diring dapita, guys, mangutana ta kay naa may iskina ug asa padong ang si Katuna. Unya niya naman siya nga kana street na kay ang karing right turn ka padong des tagbilaran kana straight lang siya kay maunay adto sa padong sa si Katuna sa Mirror of the World. Gitawag og Mirror of the World og Hollywood. Hi, guys! Double back ride ni, guys, kay wa mi magtagsa og motor kay ang pliti sa barko mahal kaayo. Maong nagagwanta lamig double back ride. Bisag piting layo ang biyahe ba, long ride jud nga mo ang biyahe ron. Nya kay kani laging motoroy mi og Hollywood kay nindot kaayo, wa pa mi kaanha ba. Nindot kayo ang view sa langit kay maayo jud ang panahon. Nidoyog jud namo ang panahon ba nga maayo ra siya kay daghan baya kay mi. Pito mi ka motor nga nagsunod. Padong sa Mirror of the World nya ni stock over mi diri kadiyot, guys, kay gipanguhaw mi namalit sag tubig. Oh. So, padayon ta, guys, padayon. Nya nindot sad kay diri kay ang kinaiyahan ba. Nindot kayong mga kahoy-kahoy nga atong maagian. Dili sad kay tanto boring nga pag-rides ba kay daghan kayo ang manindot nga atong maagian og tan-aw. Nya karon, guys, naana ta diri sa entrance sa Mirror of the World. O nya nata diri ay sa entrance nga table, first table ni. Nya bayad ta diri entrance fee. Lahi sa di siya first ni nga bayranan. Nya mo padayon ta nga to, guys, kay naa jud dito ang bayranan sa mga ticket. Nya karon kay perti man ning daghan nagtaw magkuan sa ta, maglinya-linya sa ta, guys. O nya picture sa ta diri samtang naglinya ta ba. Si Rogen ay may kay mo palibat-libat si Rogen. Tapok-tapok sa ta diri ginagmay, guys. So among bata si AJ. Sige, mo abante na ta kay ang usa ka grupo nahuman na grupo ni diri siya, guys. Grupo kay kanang murag pamilya ra bitaw sila. Daghan kaayo. Oh, na ay kabala ka day kay ang entrance nara des unahan day. Hapit na ta. Oh, nara oh. Mo ni ang ikaw diri kanang mao ni ang ato ang entrance, pero dili pa din siya mo entrance mo ni hallway pa ni siya dire. Si Popoy ay hi Poy o si Edgar na bayad na ta, guys, bayad na ta sa entrance. By group lang mi bayad mi tag 150 ra di ay ang kwan diri, guys, ang entrance. Affordable ra kayo, guys, pero solid man sad ang 150. Nindot kay lang logo, guys, ay si Katuna's Mirror of the World. Nindot kang lang logo. Oh, si Titing nagkabuang nagpangitag CR kay kaiyon na siya. Yamaw niya ang atong ticket, guys, nga tag 150. Hi, guys, welcome to the Mirror of the World. Nahasud na jud ta diri, guys. Mao ni ang iyang ground sa Mirror of the World. Na ay mga kuan mura sa tag naa sa gawas ba ang iyang mga kuan signage o naadjud sa gawas. Ato nang i-feel nga naa ta sa kuan Hollywood. Atong i-feel ba
i-moment jud nato nga naata sa kuan, naata sa Hollywood. O sige ato nang sugday kuan si G posing sa diha G. Posing sa ba mauwa man ning bayhana mo posing oy. Ako rin magpa-picture ron diha o tawa o. O ako mo posing. Sus o tawa. Nya karon kani si Titing nagsigig pangitag CR kay kaihion jud kuno siya. O ang tower ang tower. O tawa. Hi guys. Atong tanawog maayo diri guys kay atong pahinguslan ba samtang naapta diri kay ano sa pasaghata makabalik din dapita guys. Nindot kay ang tower guys tanawan ninyo guys dapat jud sa bungtod nya. Karon kay hapon naman jud ni kayo kuwang nalagamay nga manuga na ni siya diri. Nya si Titing nangita jud siya CR kay kahion. Nya nagitudlo ang pian nga naa dito sa pikas kilid kay walay CR sa taas na ara diha. O nya mao na nga moadto si Titing nya kani si pian dili jud mi magkapundo kay ang yaing duha ka bata to na nanagan naguna gibiyaan ng inahan. Nagpahigayon na sa duha ka bata og ilaha. Kay ang mama dugay man niya kani nga si Inday Garitay. Magpicture lagi taday niya unsa man nga tuwa pa pud nangihi pa sad sila. Unya si Pian to sa nigukod sad siyang mga bata Giganoy na sad siya siyang anak Saan jud ani pagkakuyog. Nya nga ko sang anak to sad nag-CR di ako lang sa diari guys. Ako mong ilibot diri guys ha. Atong tanawon guys kanang dili makaari aron makita na mo nga mao ni siya lugar diri sa Sikatuna Mirror of the World or Hollywood. Aron makakita mo nga mao day ni siya diri ang sulod sa Hollywood. Nice kayo guys naan sa Liberty. Na ay Ginoo nagdupa sa tumoy. Nga nasad sila propose nga kuan tulay. Wapo na kay na mahuman na ilang tulay guys. Ari dirita. Arita diring dapita. Hi EJ. EJ. Welcome to my vlog EJ. Hi. Mama turay. Tara mama nimo. Dagan sad siya kay gikawa day siya sihang mama. Gikawa kay naguna-unam na siya dagan. Mao ni siya ang fountain guys. Si Rogin naglayat-layat na sada. Ang ilang tuan nice kay diri guys. Klaro kay diri ang kuan. Propose nga braids nila. Hi Net. Hi. Welcome to my vlog Net. Na. Tanawan ninyo ang mga isda guys. Hi! Hello guys! Atong tanaw ng isda guys. Pertijuning mga dagkuha guys. Nadyoy ang usa ka buhok mura jug 5 ka kilo. Ambot mo siguro na inahan sa tanang isda. Kay perti na jud siyang dakuha. Ang fountain guys Ato dito mao na ang ilang propose na braids. Daghan jud kay dirig isda. Mga goldfish. Nindot kay tanan. Diba? Mutungas ta padong bukid nasad sila pulse Nindot sa dang ilang pulse. Ari dire padong ngadto sa taas. Naa dihay mga langgam sad. Si nakong kauban Nindot kayo ang tulay mahuman na nindot kayo ang tulay. Sigaret, tinsirit na kay gibiyaan na sa siya iyang batos. Fight nets! Fight! Laban lang. Bisag tungason nila. Di man mailan nga tungason sad kay hagdan man pero inagabot sa nato des ibabaw ang atong singot ba mura jog bugbog. Narang langgam diri guys ay naa si pikoy-pikoy diri ay parot ba? Na diri. Hi Mats! Nagkita na dyan Mats. Kisay mo mga kauban day. Kauban niya sa trabaho. Unsa mura sa nabot diri. Ano siya ni abot siya kala size diri niya. Padong na sila uli kami mapasaya mong pagabot
Ang si Dudong day to as bahay bantay madam. To ano yung mga kauban gibiyaan na day ka. Akong mga kauban day, akong igsuon, akong pag-umangkon. Ako igsuon day. Sige day, amping, bye-bye. Muuli na sila niya kami mao pay pag-abot niya gibiyaan na sad siya mga kauban nagdali-dali sad siya. Kay gikan dire madto sad sila Panglaw sila niya na nagkaugma, mauli na sad sila kay para daw sila makapahuway yung Kalunis. Ya, kani ako mga kauban, murag ipangkapoy jud sinaka sa hagdan ba na mahuway sa net. Gikapoy ka net. Sige pahuway sa na nagkuan ng uban ng lingkod kay murag gihangak jud maayo sa hagdan nga taas. Nindot kang view diri guys ay ang bukid. Nindot ka diri kanang og dool pala jud ang ato no. Nindot ka diri magpaga dugay-dugay ba.